Diya guys, nananabaho sa ami dari spikas, diya sila'y pamulungan ni Papa Eddie ang mga mansanitas dari kay aranang ka ngit-ngit. Diya tagas bagado mo abot sa kurinti. Diya si Nicole guys may manilhig dari sa likod dapit kay hapong gi papulungan ng mga atis dari sa likod dapit. Hello guys, good morning. Una po ni guys, si Ruby Provinciana. So sa mga bago diya sa YouTube channel, palihog lamang po ko og subscribe ug click the bell para maka-update mo sa hang video. Diya sa juday ko dari na lain nagpanahon. Kanang kuan si Jack kanang ngit-ngit. Diyan nagkuan siya nagtaligsik. Jadi man ko mauwanan guys kay na may gihimo darin ko ana atot-atot. So di ko dari mauwanan. Dari sa lamang ko lingkod-lingkod. Pasalamat sa Ginoo nga di mata-pata karong buntaga. Diya kani sila guys sa zone nakaado sila mga mata kay mao ni magpakaon sa mga butanding. So nadihaga ng pagkaon sa butanding diya na nagpadung na nagdaog ka ng nagbangka na mao na magkuha na siya sa pagkaon. So mao na trabaho nila mag pakanon man ang butanding. Diya ang butanding tora dito sa unahan sa mga bag-o diha nga wa pa nakakita ang butanding. So naara na dari ang butanding kanang dako kadto whale shark. Naara na dari sa among atbang. So kato mga ganahan nga mutan-aw dari sa whale shark. So napa na sila promo karon 500 pa nang ilahang per head pero kuan kanang mahaman na ilahang promo ang mga kuan mga local 500 pero ang mga like foreigner nga na tag 1,000 na. So karon nag-promo pa na sila. So na guys na ilan nang kuhaon ng pagkaon sa butanding. So wala yung mga kinabuhi dari sa tanawan. Sa una, grabe kasaga kaazo ng whale shark kanang daghang kaazo ng mananaw. Kaya na ito yung mga Chinese dya. Murag pa nakasudro ng mga Chinese. Dya ang dumagiti. Ngit-ngit kaazo na Kuan si dya kanang nagkuha na dito ilan kaazo kay na Pupuan ka ng sikihor, murag nag-uwan ng sikihor. So muna guys, harapon mong i-update dari sa mong dagat. Diya, kuan na dayron, Friday. Murag 7 na siguro ron, no? Palimot naman tas pizza oy. So na guys ning gawas na adlaw. Ning gawas na ang haring adlaw. Mahaw na sila guys. Diyan ako kay nagtimplaman ko og kuan. Diyan nagluto day si Nicole og kuan kanang pansit. Diyan sabayan des Cristel og kaon. Diyan ako unja na ko kay nagtimplaman ko og gatas. Unsang pitsahan na ron nak?
So kuan na dayron kanang January 6 na. Ja gikan ko dito sa baybay kay nagtan-aw ko sa adlaw nga ning tunga. Salamat sa Ginoo. Nga gi mata-pata karong adlaw. Mora man jitong buhat kay magpasalamat atas Ginoo kada adlaw. So guys, Sama ko, ma. Sabay, Emi. Bye-bye. hatod ni Papa. Yato sa siyang Papa guys. Kaya magtiwas ako daris. Timot la. Diya, magkaon pug ko diya. Diya guys, update din mo sa hanggi bati. Nagyapon si Diya kanang murag pintig-pintig. Kanang santik og kalit ba nga. Pero di man yung kanang sakit ti kaadyo. Basta laila dyan ang paminaw sa hanggang ti dyan. Kuto dapit gilid nga na. Nga sila sa kuto. Diyan na, niinit na di ayon dyan. Si Nicole. Nang laba din na dyan gabi ito Diyan gipanghina-hina dyan og laba mga sinina kay rong di kadto daghan. Kay lisod na kadto manglaba og daghan kay lisod na kadto kuan man nagyana man naman medyo laba. Nagpasalamat ko kay Naas Nicole. A few moments later. Diya guys kay absent man ko pila ka adlaw darin diya kami tulo dari man yung trabaho. So ani siyang pa putlan ni ubang mga kuan guys mga mansanitas kay grabe na jud ka ngit-ngit diya. Nawalay adlaw nga makasud ban diya. Ang ibang tanong mga matay man og ganang dipud ganahan sa landong. Diya dato sa likod man nagiputli ag kanang kuan. Si Nicole may naghakot sa mga pinutol. Kanang giputlan na po daris likod ag kanang mga atis. Diyan gipangpulungan pa ning ibang mga tanom dari kay para malamdag-lamdag pud. Diya si Nicole may manilig dito napita. Iyo sa. Hang imong daw silhig. Ma. Ito Ito. Ha. Ja, nalamdag na dari di kaya hanang giputdan ag atis dari. So manilig na naman si Nicole. Isulod sa sako kay uli ra ba na sako kay giwaman ra ba na. May ibubura na ito kay Roma dauban. Kapungkutan ng mga disgili no. So guys, mao ni ang trabaho dani kanang mga ladya mga sagbot. Diya mag-monitor dani mga tanom. May mga balhinon diya. Maning trabaho kay ang tagija lagi dani nasa US. Diya kani si Sipin may iyang nagabantay dani ito aga karga-karga sa iring. Daghang kadug mga iring dari. Moro asa naman nagumani mo gipamutang, maglisod na nag-agi na tos likod. Masabod na mga tanom ha. Aga ko mga tanom dito nga bali to kay mong gitungtungan. Diya karipod, makasaka ka na sa babaw. Kana kay katang dapit ra dito sa atop, karinari di kanang dako. Pwede ba mupatong di sa ataw? Pwede man. Grabe nang ka. Ngit-ngit.
Asa magsundang nimo gikuan? Si kanang naidagko ba kanang mga nanonood sa kwan kay mukuha na siya kanang moabot na kurinti. Ah. Basta ka na lang mga nanonood sa babaw. Diya guys, aga mong silingan kay nagsugod naman po og patugtog so napunta na ni ka-video. So, over na lang nato ni guys. Ba silang duha na ako, igor ako mag-video. Diya guys, kanang murag ni arang-arang agahang likod kay gitapalan lagi ni kuan kanang Jimelina. Diya gihilot og usab. Diya murag na okay naghang pamati. Di na kadyo ko maglisid og ginhawa, murag hangin ra jud to sa ang likod panuhot. So salamat kadyo ko sa Ginoo guys kay nawa na gang sakit sa likod. Kanang di na ko maglisid og ginhawa. Manang dari nami manarbaho na lang nami dari. Kay man puli trabaho ni jang papa. Diyan na putla na jud na hawan-hawan na. Diyan guys, dadon na ni sa among silingan kay ipakaon sa kanding kay mukaon man ang kanding dani. Diyan tawag dari guys pang tambog sa kanding. So diyan ang dadon didto kay rong makuan mapakaon pud sa kanding ni mga dahon. Manihapon mi diya nagluto si Nicole og kanang kuan sabaw nga sutanghon gibutangan og ginaling. Diyan ako ganiha kay nagkaon man ko kay 4 pa nagkaon naman ko kay naman to'y nabilin nga pansit. Marang busog pa ko. Diyan ihang papa po dagdangan mig kaon ganila 4 kay kuan kanang nay na sobrang pansit. Silang duha may nangaon na rin na mo higop ra ko ron og sabaw. Kay luto lagi dihang kanang mga pinangga na nga anak ba nga mga kuan pud ka na mutabang lipos inahan. Diyan guys aghang paminaw, aghang likod murag na okay na siya kay gibutangan ni siya og daon sa Jimelina gitapalan. Daghan na lamang gibati kanina lamang nahang tijan ay murag hangin pa jud wa pa nakagawas tanan. Just shout out day ko Ma'am Mirasol Busyo og Ma'am Grace Tumon og shout out ko ni Ma'am Miduli Milodina Dihusi, Ma'am Irene Bisiga, ja Berna Mendoza, Anjits Mendoza. Shout out asa dia. Emeline Kugay. Ja sa mga ganahan pud magpa-shout out, comment naman pud mo daning video ha para ma-shout out pud mo na ugma kay dugtong-dugtong po din ang video nga kuan guys kay mo lagi to ganiha nanarbaho mi dito sa Tikas kay daghan kadto trabaho ulo dito kanang daghan kadto mga putlo na pa daris likod dapit diya guys kay mo may ang video daghan kadto salamat ninyo tanan kanang panginakat ko nga nagyapon mo sa among kuan kanang mga daily vlog. Daghang prinsesa kay di pa na pud siya kay wala ay klase pud ugma. Dagan yung buhaton. Dagan kuno sa kuan. Kasi bado naman yung ugma no. Kuan na dayron kay pizza sa pizza haron? Size. Pizza size sa dayron sa January. Kapit na rin birthday ni Tita Jijin. 15. Yung birthday na ni Tita Jijin. Shout out ko sa mga nag-birthday karon. Happy birthday. Classmate. Classmate ni Crystal kuno happy birthday. Diya sa tanang mga nag-birthday. Oh, kasi. Isa man. Kasi Anak ko yung Uncle Chris di ay. Ay, si Saira. Saira. oh, shout out day ko ni Saira. Sa tapido na? Lanira. Oh, Saira Lanira na siya sa Dumagiti. Happy birthday. So, happy birthday sa tanan mga nag-birthday karong adlaw. God bless and more birthday. Diya. Mao ni ang video karong adlaw guys, hamping ug ampo tang tanan. Salamat kadto yung tanan. Ja, comment lang mo diha og sa mga ganahan magpa-shout out. Ja, amping ug ampo tang tanan. Salamat.
I love you all. See you in my next vlog. Bye. I love you.